Ug mao kadto ang naglangkob sa atong programa kini si Attorney Carlo Nograles. Makita-kita na pud ta sunod semana dinhi lang sa Tatak. Walay hunong ang pagbuo og mga proyekto dinhi sa Barangay Catalunan Grande. Padayon ang pagkongkreto sa ilang kalsada, pagtukod og barangay hall og multipurpose buildings, pagpanghatag og mga vocational grants alang sa paglambo sa ilang barangay. Karon susihon ta ang mga pagbag-o nga nagpahalipay kanila dinhi sa Okay Ka. Kaniadto magbaha ang amuang dala no, la grabe gyud kalapok. Pertig yung pagkahitaka sa nga tanan, may ginareklamo sa uban diri sa agianan kay pertig yung hitaka. Nag-agwantag gid in town mi sa kalisod diri sa among kalsada dagko kay mga bato. Tungod sa kalapok sa una karon na limpyo na gyud mi diri kay. Dakog dami sa mong kasikil sa una. Daghang mga gupok ang mga bearing kay gumikan daot ang kalsada. Hilabihan ang pag-antos sa lubak-lubak nga mga dalan ang mga lumulupyo dinhi sa Catalunan Grande. Tin-aw sa ilang pagsaysay ang mga di maayong kasinatian niadtong batuon pa ug lapukon ang ilang barangay. Nagpamatuod ra kini nga nagunang reklamo sa ato mga higala dinhi sa Catalunan Grande ang ilang way-ayong mga dalan. Di na gani angay ikatingala nga sila magbagutbot sanglit pipila na pud katuig sila nagagwanta sa kahimtang sa ilang kalsada. Masakyanan gud musulod kay sila katraka tungod nga pa kuan mo gud ang kalsada pa baba taas dito sa unahan and then mo to naga-suffer gud mi for how many years. Pasalamat lang mi kay Congressman Nograles nga karon nasiminto na gyud. Daghang salamat. Nga kunting init, hutoy ang kasagaran nga sakit dala sa grabe nga abog. Ug kunting ulan, makalangay ang paglikay-likay sa lapok aron dili mamansahan ang ilang sanina. Pertig yung ang tubig dili gud makaagi nya naggikan sa kaplo diri ang tubig mo padulong didto nya agianan pertig yung pagka hitaka. Ug wala pakyasa ang ilang mga hangyo. Gidungog sa opisina ni Speaker Boy Nograles ang mareklamo bahin sa kahimtang sa ilang mga kalsada. Sa dili pa magdugay, gigahinan ug pondo ni Speaker Boy Nograles ang pagkongkreto sa ilang mga dalan. Mikabat sa pulo ka milyon ang gibukbo sa Catalunan Grande aron masulbad kini nga problema. Sa among pagbisita sa barangay, formal nga gi-turnover ang mga proyekto na nahuman na ug ginasugdan pa. Malipayon kay mi mapasalamaton kang Attorney Carlo Nograles nga napansin ang amuang area nga natagaan mig project. Sunod namo nga giduaw ang Pantonyal Compound ug gitan-aw ang bag-uhay ra nga gisemento nga pathways nga kaniadto grabehan kalapukon. Ako si Arsinia Pantonyal nagpuyo diri sa Pantonyal Compound lumulupyo lumad. Pasalamat ako dako sa among dalan diri sa among compound nga nasiminto na. Magpasalamat ko dako ni Attorney Nograles nga iyang gipasiminto among dalan diri tungod sa kalapok sa una karon na limpyo na gyud mi diri kay wala ni lapok. Tataw ang kalipay sa nawong sa mga lumulupyo dinhi sa Diagro Compound sa among pagbisita sa ilang lugar. Sa among mubo nga pagbisita, among naila-ila si Ate Conchita ug iyang gisaysay sa amo ang ilang kahimtang kaniadtong dili pa sementado ang ilang lugar. Ako si Conchita Asidilia na 41 na akong edad. Nalipay ko diri na ang Diagro Compound na himuan na og kalsada. Nya dako pud kayong katabang namo kay dili na maglubak-lubak ang agianan. Miadto pud kami sa Sitio Pilomina aron formal na i-turnover ang bag-ura nga gikongkreto nga kalsada. Sa unang panahon perting paitan lapok kayo ug karon kaloy sa Dios maayo na ug daghang salamat. Dinhi sa among pagbisita, among nahimamat ang atong higala na si Zosimo Amistoso, usa ka tricycle driver dinhi sa Sitio Guadalupe. Wala siya magduha-duha pagsaysay sa mga kabag-uhan sa ilang lugar. Sukad na konkreto na ang ilang dalan. Ako 20 katuig na ko na masada diri sa Catalunan Grande. Dako na kay kalainan. Wapo na atong kalsada. Gawas sa mga bag-ong kalsada, ubay-ubay pod ang mga lain-laing proyekto na human na o ginasugdan pa dinhi sa Catalunan Grande. Pipila ra dinhi ang bag-o nga barangay hall,
ug ang covered court dinhi sa Elenita Heights nagipondohan aron maayo ug magamit pag-usab sa mga homeowners. Karon lang tuiga, daghan nga proyekto ang nahuman na, ginasugdan na ug sugdan pa. Lakip niini ang pakongkreto sa mga kalsada, pagtukod ug mga multipurpose buildings, pasemento sa mga gagmay nga dalan sa mga komunidad. Kini nga mga proyekto nagpahalipay gayud sa mga lumulupyo dinhi sa Katalunan Grande. Maunang sa among pagbisita, way undang nga pagpasalamat ang among nadawat. Ug dili lang dinhi nahuman ang among panerbisyo publiko dinhi sa ilang barangay. Makasiguro kamo na dili gayud namo undangan ang paghatod ug kabag-uhan sa Katalunan Grande. Ug tungod kay happy na sila, okay ka. Apan wala pa din hinahuman ang pagpanghatag sa Kongreso sa barangay sa among pagbalik at tangiang Men at Work. Maayong adlaw ug welcome sa sanapad ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang Oplan Kahayag program ni Speaker Boy Nograles. Din nagpa-switch on kita sa electrification program nato dinhi sa Kalye Bato, Bago, Galliera. Mao kini ang ika-48 ka switch on nato dinhi sa 1st District sa Davao City ug 35 ka mga panimalay ang nakabenepisyo sa mong programa karong hapuna. Kining Oplan Kahayag program usa ka programa inubanan sa Davao Light and Power Company din aton ginatagaan og electrification program ang mga purok na wala pa maserbisyohan sa Davao Light. Ug mao kadto naglangkob sa atong programa kini si Attorney Carlo Nograles. Makita-kita na pud ta sunod semana dinhi lang sa Tatak. Maayong adlaw ug welcome sa unang ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang graduation sa atong pinakabag-ong welder pinaagi sa suporta ug scholarship nga gihatag ni Speaker Prospero Nograles kaugnang TESDA. Nakapag-graduate kita og 128 ka mga bag-ong welders nga nagkuha sa kursong Shielded Metal Arc Welding or SMAW ug Gas Metal Arc Welding or GMAW. Ang skills sa welding dako kaayong demand dili lamang dinhi sa lokal kundi apil na ang abroad. Full support yun ang ginahatag ni Speaker Nograles para sa pinaaning training course ug scholarship na atong ginahatag og libre para sa atong mga katawhan dinhi sa Oplan Distrito.